Pero yun na, kini sintaban. Asa man niyo ibutang? Ini kaban ba? Kaban? Oh, Oh, dito ra sa blis budiga. budiga. Amo launan ning giguroy din hisda plain kay bugat ban. Oh, sabay soda ng kabana ba? Ayun ba, gikondaduhan wala dun na to. Ako na, ibilin lang na dihanang. Ako raw niya, balhin na na. Ako ba? Ako nang ablihan. Lain na diha sa may kilid, ayaw naglabi nang. Ako rin ko na na. Sige dong na tao. Ako ra nang ipadaplin dito, hindi mauwanan din ha. Sige. Palihog lang ko nang. Dagan kayo salamat. Di na itong gisulti ni Atornisyo nga magagawas na ta din eh. Uy, pusa, wag ka makadungog adto nga nakakuha gyud siya og video footage dito sa ospital. Oh! Come Agnaob! ugma. Siya na siya ugma. Buanga! Parang kong galing mo ngawan sa gisulti ni Atornida. Ay, nabungol kong kadiyot siya, nabungol ko. Mama na ipaghaingon, Pits. Nga usahay ang tinuod makabungol yun na. Ha? Usahay ka na makabuta. Muna'y liti sa kamaturan. Sino ba dyan o namarating? Liti sa kamaturan. Bangag Bitaw siya. Pero tigil akong lipaya karon. Huwag ko magtuo nga. Magkakuha yun si Atorni o mga ligong ebidensya pabor na to. Ginan bitaw tika nga may laki ka ng atong abogado. Kaliwat ang idong, kaliwat ang idong. Asa ko kang abogado magpapapriso sa mapildi niya kliyente. Pero siya, nagkatawa na ko naguna-una. Ha? Yung mauwawan dyan si Renato, yun ang kamuang. Ay, sus. Manlipag kong yun siya sa kaawawin eh. Kuya kung gusto siya. Di ka manglipag kong manghubag pag yung Ay, yan, mahupong ba yan? Manghupong ba yun na? Ay, pag yun ay gusto na ko, kini ko, di ba ayong ilang ibuhat na ko, ay. US! Silis. Unyan siyo. Kung sa may plano na ito, gawas na ito yun ha? Gusto balik tagkihan nila. Uy, musa. Wow, ginay may tabo. O kamong. Kinanglan sila na sa'yo, mupuli na ito din siyo. Puli-puli lang ba? Puli-puli. Angay silang mabilang ko sa tibuok nilang kinabuhi. Pitch. Manay gusto na kung may tabo. Una. Sigurado gyud ko, Pitch, nga mausay na itambag ni attorney din hinato. Di, gito. Sayangan na yung na siyo. Panahon na. Aron magkabaw sa ta. Mga tilong. Buset! Mga traitor! Mga way utang kabubuton, mga estupido! Siya ito na rin, Be. Makalagot! Si attorney ito, katong nanawagin mo. Nasuko ko na yan, El. Kasi amoy akong gisaligan sa tanan. Itiyaw mo! Nakakuha gina yung kopias video footage ang kampo nila ni Tasio dito sa ospital. Unsa? Uy, nakakuha gina sila? Mabitaw nga. Suko gay ko. Kaya di pasalim ko si attorney na ako nga siya rin bahala nga mo maniobra sa tanan. Pero nausam ni Ron. Na siya ako yung nanununi. Patay. Magkagawa sa ino sa stasyon na rin. Gawas pa na nila. Delikado pa nga. Kita'y masumbalikan o kiha. Ita na hinoy mapriso ini. Unsa? Butang eh. Uy, makigwa na hinon tayo ni kalakiha rin. Labaw pas kigwa. Kung palanglit gani og, mapiki tayo nila. Doon ako ihangyo ni mo ha. Unsa man? Kinalan nga, imo kong luwason. Imo kong panalipdan. Kung may mo, ikay mo angkon sa tanan sa. Pero di ko maapil o kapriso. Unsa? Uy, kuyawa ko na na. Ako ra? Tingnan mo. Ipapil gani ko na mo. Di ko na mo panalipdan. Kuan, panalipdan man rin. Pero ang ako ba? Kung ako rin magpapriso, ako'y musao sa imong sentensya, madoble na hinoon kung silo tinig kalakiha. Bida ni mo nila eh. Ay, lang pagreklamo di ha. Niya, bitaw ko. Kung ikaw rin mapriso dito, matabangan niya hapon di ka. Dinhis gawas. Kay mangita kong pagi nga, magaan ang imong silot. Kay sakitang duhang mapriso nga, huwag magkatabang na to. Oo, no? Di ay no. Muna akong buot pasabot ni mo. Kinalan nga masabtan sa na ni mo. Kay magunsa na lang. Ha? Magunsa na lang kung kita ang duha ang mabilanggo.
Wala makatabang na to. Si Lolo dani mo rin. Lulo. Nagtuloy ka. Tabangan tas tiguang. Eh, paskat siya hari ni kalakiha eh. Katakong kawawa na to yun rin. Pero, sige lang. Pagtuon na akong abogado. Klaro na ko ni kung unsay sunod ng mga mahitabo ini. Ato na to rin. Kinahanglan nga ato gining mapangitaan o pagi. Nga di ta mga preso ani. Kutob sa tumay mo, Nil. Buhato na to ang tanan. Nga di gyud mudaog sila si Tasyo. Batok na to. Paskang! Ayan, yan ang Paskang. Mas kalabasa yun sa hangin siyo. Nindot kayo yun hawa sa tao nga gawas nun. Tinood na, Pits. Muna akong gibate kanya to sa una na kong gawas gikas pisuhan. May lang gani ini kay kadiyo terkaitan na bilanggo. Di sama na ako nga nabilanggo kung 5 katuig sa nga wag na kubuhata. 5 katuig! 5 katuig. 500. 5 katuig. Ug maayo na lang gani kay nakagawas ko. Pero, awa pagyapon na kumangko ng hingpit nga hustisya. Gusto na ko nga mapiso yun ang tao nga nagpatay sa mga mahan. O, come on. Mga dilong, kung doon ay BTS, ang ako BSS. Igo siya na sisisis. Bitaw sabsiyo. Di gid lalim. Ang imo mga nagyan. Waras kumingking ang akong pag-antos o sa kasimana sa pisuhan. Dagyo lalimpits. Di masabot ang akong gibati hangtod karon. Ako pa'y namatyan, ako pa ginapreso. O, come on. Tip size. Diis. Oh. Sagdi lang siya, sagdi lang. Pulos man kami to. Nagtunay ginoo. O nga ato lang na itugyan niyang tanan. Kami to nga sabyog ko. Nga doon na yung tama siyo. Para sa mga tao nga malupigon. Tito! Tasyo! Hala, si Glinda Pits. Ngapin mo din eh. Mura man tag manghilot. Pipitong tasyo. Titi. Uy, na! Ang akong prinsesa. Medyo na to siya medyo Oh, my Glenda. Mga silong. DXDC. Uy, nalipay ka ay ko, Pipito. Tasyo nga, nakagawas na di ay mo. Ay, kami sa taon, Glenn. Pero tilipayan na mo nga nakakita minimum. Hay mo na si Lolita Glenn. To sa ilatas. Naman siya bisita dito. Namas lulugur yun ni Matas. Alakas. Matastas. Kagwa na tani. Ay, auto. Lulugin dito. Ay, kumpiyansa, Matas-tas ha. Bitaw, oy, maong ako lang na sa gibiyaan kay makadisturbo niya ko. Sa dili pa kumutubag sa imong pangutana. Magpasalamat to na ko. Salamat, Glenda. Oh, kay? Sound sa Pits. Nagpurul ka. Osto. Mas mayo nga mianhi ka din ni Glenn. Yan ito bagyo ko. Kay di yung ka makadisturbo na mo, Glenn. Gusto magani mi nga anhin lang ka din eh. Nay, chilom dia pits, oy. Alam, Pits. Piti karon. Ay! Ikaw, sige kung kagpangumidya, Pits. Oh, wabi ako magkomedya ni mo, Glenn. Sudan mo. Di ba siyo? Ikaw, Pits, mapiti ako matastas. Uga tuning rambulo, mapitas kita. Wait ka, tinurot. Importante nagpurul ka, Glenn. Muna. Okay kayo ko na natay kauban din nga babae, di ba? Di ba? Ha? Ha? Di ba? Kuan. Tas. Upits. O dyan to, Pits. Nindot na kayo to, Pits. Nindot kayo. Gani. Uy, ikaw ba? Ikaw ba, Pits ba? Huwag yung kayo seryoso, oy. Pulo sa iyo kabinuang liha. Mura kita tindahan sa ulo na Pits, senyor. Pits, sinit. Mga taon ko magbinuang Glenn, oy. Basta ikaw gani ako ikatubang. Pulos yun na, seryoso ang ako, We. Nana say we. Uwi. Lisudan na ni mapitas mawi. Mana? Be, sorry ako nagseryoso, be. Be ko na. Unsa makita pag-istorya, Glenn? Kanang manguyap na akong seryoso. Uy, ala. Sige ko na, be. Pinasyayli lang ko. Igagawang jelly. Syayli. Ayaw lang din, Glenn. Kay naaman si Tasyo nga naminaw na to. Ay, maayo nagdunay witness na ay makapaminaw ba si Tasyo.
Digahe dayon, Pits. Wow. Magyug ka. Di Di ka ka mapiti na siya tani. Hindi ta mapiti na giahag matas-tas. Tani. Sige na yun ba? Nga lang ko mo pitch. Nanira na ba ng pitch kitchenette? Kumpiyansa ba? Gina, aron di ka mapiti, banguyabin ako. Bitaw, Glenn. Seryoso ko. Naigugma kay ko ni mo. Oh? Dawaton man ni mo nga kung gugma dihan ni mo. Dili. May pamatay. May pamatay mo mukto. Wala klarong piti. Alang rin naman mo dawaton, Glenn. Oy, nga naman. Ay, di pa ko andabahin na ng mga butanga, Pits. O usap pa, prangkahan pa lang yung kas tinuod. Gusto lagi ko nga, kuto ba ta sa friends? Uy, Friends lang ta ba? Dito ko no. laya rin, laya man. Oh. Ha? Mura man tagnaan ko. Laay man. Nadang laay. Abi na ko, mo na kong sugton, Glenn. Ini kaninin mo, magparol. Pero, sagdi lang. Magpaabot ra gyapon ko sa higayon. Ang tunay mo kong sugton. Now, hindi kaya nga magseryoso. Ala. Sa'yo, undang mits, oy. Gusto na lang seryoso ni mo, oy. Ani na lang, Bi. Balita, hinoon ko ninyo kung nga nung nakagawas na yun mo. Ako na lang ibubalitan ni mo, Glenn. Kana. Sigo sa pag-asa maktan. Kasi pag yun na yun. Sige, tara nga, Wala ba? tara Ingon nga. ini magudang nahitabo. Kamu. Nganong mo mo sila doawa sa prisuhan, Greg? Kwento nang abi ni mo ulit. Naglikay ko na mudoaw nila. Kaya ko gusto nga manginlabot sa ilang kaso. Pero, Greggy, imo silang mga apo, dili ba? Hey, Wa ba di ka maluoy nila ni Tasyo nga napriso sila nga pinasikad lang sa pasangil ni Renato batok nila? doon ay katungod si Renato nga upasang ato kaso nila. Ilabi na sa nadagatan niya. Pero, wa ka ba'y ginapigan nila, Greggy? Oo, ako'y ginapigan nila lit. Kunan siya may dagan sa kaso o hukom sa kurte, ako ka ng tahoron o respetuan. Mana? Gaw-gaw! Gaw-gaw, kisaron. Gaw! Gaw-gaw ko na. Nabalik ba lagi ka, Gaw? Dayo din eh, uy! Gaw-gaw. Ay! Dala ko tasan ay, tasan. Nibalik yung ko, Gaw-gaw. Ay. Pasensya na, Greggy, ha? Ha? Kaya na ko nindot na balita ninyo. Ano sa mga, Gaw? Naibaw ba mas balita na nakagawas na sila sa tasyo, Pepito? O sa? Hala, no? Wa. Nakagawas na din sila, Glenn? Oo. Na naman ganit sila sila. Kanindot ko na ng balita, Agod. Greg, nakagawas naman din ko na sila. Aw. Mau ba? Gagawas na guys sila. Aw, gawas, oy! Og abi ninyo no, nga nung nakagawas sila lit. Tungod kay nakakuha na sila og ligong ebidensya nga video footage gikan sa ospital. Nakit-an ko no dito nga sila gid si Renato ang nanguna. Mao ba? Uy, hala no? O kung mauna, ang angay giday nga mapriso, sila day si Renato. Og dili sila si Tasyo og si Pepito. Mao gyud lit. Mao na giingon nila ni Tasyo nako. Nga ipapriso gid kuno nila sila si Renato og katong ginganlan og Junel. Hi guys, kumusta? Welcome back to our channel. So mag-upload tampod ta guys no og drama nga Escuadro. Okay, check na to guys kung saan natang nga part no. Yan, masing matingala mo guys no nga nagtanong pa usa-usa na lang tag-upload guys atong drama. Yes, ako nag-iisa-usa guys ay para di na kayo. Mas convenient ko guys kung pausa-usa rag-upload no kaysa kung anong tanan. Part 14 na to guys. Part 14. So kung ka pamatay sa drama guys na mga ato na ning mga reaction video. Overcast Catherine. Kusas kaawawin mo. Uy, ako sa siyo. Di ka maglipag ko, manghupag ko yung upang manghupag. Ay, pag yun ay gusto na to, kini ko. Di ba ayong ilang ibuhat na to, eh. US! US!
gawas na tayo niya. Gusto balik nag-iha nila. Uy, musa. Oh, kinay may tabo. Bukam mo. Kinalan sila na sa'yo. Puli na tayo din siya. Puli-puli lang ba? Puli-puli. Angay silang mabilanggo sa tibok nilang kinabuhi. Pitch. Mali, gusto na gumitabo. Ay napreso dahil ng mga tiguang guys. Kay matod pagpasanginlan. Pero ini kagawas nila sila na po daw no ang mukiha o puli. So kinsa magayang kihaon guys. Ano man napamatulan na dahil sila nga waslay sala. Wala. Tao. Sigur. Aw basin og nakapiyansa no. Kapiyansa guro ning kuan guys. Kani atong bida. Dugo bitch. Mausay na itambag ni attorney rin na to. Di, gito. Sayangan eh, kayo na siya. Panahon na. Ano magkabaw sa ta? Nandiyan lang. Baos, oy. Siyempre kung gilupigan ka, baos jud ka. Dili na o. Gawa sa ino sa stasyon na rin. Tapos pa na nila. Kung magig... Sinsya na guys, kaya wala jud ko kasubaybay ani nga drama no. Unsa man day ilang giawayan oy? Unsa man yung gibuhat nila guys no nga na preso man to sila. Ano man nas lagi patay or gitulis or girep or what? Panino dahil ni kalakiha rin. Lagbobas kigwa. Ito palang may kanihog. Mapigit ay nila. Ano ko ihang yun mo ha? Uson. Kinahan nga imo kong luwason. Imo kong pinalitan. Kung ay mo, ikay mo ang konsultan sa pero di ko mapilo ka preso. Na Kuyawa ko na na. Ako ra. nanigurog iya guys. Imagine bisan pagorog unsa mo ka barkada guys no, pero depende na kay mga barkada no nga tungod sa grabe ka barkada no ilang akuon ang tanang sala. Pero sa kini nga drama guys masugot ba gani iyang amigo nga ipaangkon niya ang tanang sala para maluwas siya nya siya ray mapiso. Pero naman guys CCTV camera. Tingnan. Ipapil ka na mo. Hindi ko na mo panalitan. Oh, kukuan. Panalitan man rin. Pero ang ako ba? Kung ako rin magpapriso, ako'y musaw sa imong sintensya. Oh, madoble na ino na kung sino tinikalaki. Di dali mo nila eh. Ay, lang pagreklamo di ha? Niya, bitaw ko. Kung ikaw rin magpriso dito, matabangan gyapon di ka. Inis gawas. Kaya makita ko pagi nga. Magaan ang imong silot. Kay sakit ang duhang mapriso nga. Huwag magkatapang na to. Oo, dano. Di ay no. Una akong buto sa buti mo. Kinag... Para sa ako murag minarunong na nga style guys. No? Para ako no basta mao na to ang istorya niya guys, no minarunong makinunong pagha siya kung aduna na siya sa gawas. Takabalo guys. Yung sagoy plano niya no nga ipaangkon man niya ang tanang sala ngadto sa iyang barkada para kuno makagawas siya no. Yan nga man. Masabtan sa nani mo. Kaya magunsa na lang. Ha? Magunsa na lang kung kita ang duha ang mabilanggo. Wala makatabang na to. Si Lolo dali mo rin. Lolo. Ito ulit ka. Tabangan tas tiguang. Eh, paskat siya hari ni kalakiha eh. Kaya kung kawawa na to yun rin. Pero, sige lang. Tantuon na akong abogado. Klaro na ko na kung unsay sunod ng mga mahitabo ini. Ito na to rin. Kinahanglan nga ato gining mapangitaan o pagi. Nga di ta mga priso ani. Kutob sa tumay mo nila. Buhato na to ang tanan. Di yun mudaog sila si Tasyo. Batok na to. Pero karon nga napasla sa sulod guys, kinsa magano ang nag-asikaso sa ilang kaso guys. Timan bagasla sa ilahang parente sa mga kadugo nila or nay attorney nga naglihok no para sa ilahang. Pero sa iyo ta guys no nga gasto kaayo no pag magkaso-kaso na kay syempre ang attorney nya hasol po kaayo no labi nagdunay mga trabaho mabaldag yun. Unsa ang sunod mahitabo?
Kapits. Wala akong gibati kanya to sa una. Lipay sila guys kay gawas nun sila, pero what if muna to yung ingon sa maduha guys no nga na CCTV nya sila ang gitumbok sa kuan CCTV di karon malipayon pa sila guys. Pero ta kabalo pag abot og pila ka adlaw mabalay na ang kalibutan no, sila na pud ang naa sa sulod ug patong naa sa sulod mooy magawas. So I think that's all for today guys. Sa dihara ko to atong reaction no sa ikaw ang karibal kong lolo kay daghang patag mga drama i-upload. Thank you so much and stay tuned for more drama.